usab-usab. Buot niya itataw nga kadtong buot niyang katagag pasaylo. Bisan kung makasasala, mga anak, yapon sila sa langit ng Amahan. Pasayloa sila, maoy singgit sa nagatingang Jesus. Ang pinadak-ang grasya nga iyang gipangayo, ingog man nalaban ngadto sa Amahan. Mao nga pasayloon ang mga igsuon. Nangayo si Jesucristo nga pasayloon ang tanang pinaagi sa ilang mga sala sa pagkamasalayon. Nahimong hinungdan sa iya karong kamatayon. Sugod ni Adan at Eva hangtod sa katapusang makakasala. Lakip kita. Nihiyapil ni ining mga pangayuan ni Kristong pasaylo. Nganong gipangayuan manimog pasaylo? Tungod kay wala man sila masayo sa ilang gibuhat. Sa pagkatinuod, namulong si San Pablo sa pag-ingon. Kaya kung nibalahan pa nila, dili gayon nila ipadupa sa krus ang Ginoo sa himaya. Si Jesucristo mismo nagaingon nga wala masayo sa ilang gibuhat. Kadtong mga sundalong nagalansang kaniya sa krus. Kay nagtuman man sila sa isugo sa kanila sa ilang punuan. Wala masayod sa ilang buhat ang laing daghang mga makasasala nga wala nakatambong dito. O kitang makasasala nga tao human sa pagkamatay ni Jesus. Kay wala man gyud kita kasayuran sa mga nahitabo dito sa Jerusalem. Niadtong panahon. Hantod katong mga nanambong ug may tinuyong kalabutan sa pagpatay ni Jesus. Iya usab nga giisip nga wala may balo sa ilang gihimo. Iya usab giisip nga mga wala may balo. Tungod kay ang hugma ni Kristo alang sa mga tawo. Ingon man o kalapad o ingon man kadako nga pansin kamutan. Gayud niya kutob sa iyang mahimo ang makabot o pasaylo alang sa tanan. Mga kaaway, sila mga higala. Sudunga ang mga kahulugan sa unang katapusang pulong ni Jesucristo. Palandunga pag-ayo, ug sayri ninyo mga igsuon ko.